na-apil ka itong na-clearing? Na-apil yung taon sa clearing. Kami tanan dire, mga sulban ni Kaldero. Kaya di naman ni kabaligya, katang sipaw naman ni into demolition. Oo. Asa man din na dapit? Asa man na si nanay dapitan ng pwesto doon? Isa, wait lang ha. Kagana itong monitor si nanay ha. Asa man na si nanay dapit ni pwesto? Dirijod sa tubangan sa Bangkiruhan, Radyo Mandong. Unya sa imong tanaw, nakalapas, wala. Karon kuan na. Katong ni Agi Si nanay, kani adto ba sa siya dapita? Nakalapas na. Nakalakas yun, may kay naman sa gawas, sa dindo man ni. O unya, sa may tanaw ni nanay ana, sayop dili. Dili good kayo, pero naman sila infection good nga pwede buhaton good, nga madisiplina ang mga laray, mas ginagmay lang, mas mabuhi lang ni. Anak lang good. Unsa day dapat himuon nay? Nay, unsa dapat himuon? Kanang ingon nimong ginagbay-gagmay disiplina. Mao gani na kanang dili lagi mulam kasi sa gihatag maoron na siya. Naraman di na. Kami sa magpakto din sa sila bantay ko kami di man mo makamadlong gud dagan man manakaw. Naraman di na nay. Sila. Mao man nay nakakuan naka-difference dire. So karon nanay. Kay gipapahawa na mo di tabla mo tanan. Tabla gyud tanan. Tabla gyud lagi tanan. Mao gyud ay patas gyud. Pero nakabaligya man gyapon si nanay Radyo Mandong. Nakabaligya day gyapon. Mayo gani. Distansya lang. Distansya. Pero di na gyud pareha sa una nga naa sila tunga-tunga sa karsada. Hakop nila tanan hasta ang kanang tanang manglabay. So, ang advantage sa ato Radyo Mandong kung makakop nila ang karsada, mas dagan sila ma-display. Karon medyo kung ginagmay lang ilahang mga kwan kay gamay ra po ilahang area Radyo Mandong. Nay wala day tigbuyag sa inyo ha diha kanang market master kinsa man ang nagdumala sa palengke or kanang naa sa barangay? Tamay mamuyag pero wala gyud katalibon lang. Ya. Di iPod. Mga sir, daghan naman gyud kay langyaw sir. Mao gani. Tricycle gani nga mutapaw sa moa, manang naman ni malinan sa tawan ni migawa sa lampun ni. Kamo mga naas karsada nay nga nang lagpas na ba boy arkabala? Naa. Tagpila po inyong arkabala matag adlaw, ha? Yes. Jis, pastilan gino ko. Mao. Sige. Sige don, ihulagway pag maayo don. Yes, kung makuan yun nato Radyo Mandong, ikumpara nato atong wala pa'y kining clearing operation. Pero yung huuta, pero karon dapat na kaayo Radyo Mandong ang kalsada niya. Upside na po kaayo ang mga mamalingkihay karon Radyo Mandong kay makakuan na ba kanang kasulod na og tarong pares ato sa una nga mag-abot ang siko. Sige, magpustahan na ita. Kaya tantulo, ako, Radyo Manjuwel, o ikaw, Radyo Mandon. Ang pinakadugay nga simana nga mamalik na po na diha. Sige. Pikta na itag kalimutaw tulo. Pero,